الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga pagariami, mga babayami kipagadatan, giyang kaiya kaya pag-live tano, sa giyang kaiya oras, akagagawi na mga panguyatai, sa giyang kuto kasya pautaw si iku diniyan di ka pamuasa. Pagisaan tano mga ginawa tano. So mga dato na gusto mga bai. Wanto na betad tano sa giyang kaiya bulan na Ramadan. Ino mga day giyang kaiya pamuasa tano na miyasugu tano niyan sa giyang kuto mga galabak mga pipiya. Nagumya pakapian yan mga day, so mga paparangayan tano. Minibaga ka tano mga day, agyang kuto mga galabak mga rarata, nagugyang kuto katero mga rarata. Anta ka agyang kaiyad itano di ka pamuasa, na susandun agyang kuto mga katero mga rarata, nagugyang kuto mga galabak mga rarata. Ayaman natituwa di mamuasa, nagyang kutuwa tao, siniyapia nagyang kutuwa kateruyan, nagugyang kutuwa galabak yan. Saya kaya siyapan niya nun na ayabu apteroon yan na mapia. Ayabu apang galabakan niya, nagyang kutuwa mga pipi ang belasan nun wallahu subhanahu wa ta'ala. So pamanso mga kateru galabak amaratan na kailangan na mibaga katano to. Kaisad na pagka-antior, nagpagkabinasa sa giyang kaiyad itano di ka pamuasa si ikubulan na Ramadan. Ina ni mapumagusay tano sa giyang kaiyak kagagawi. Batano makanal, agiyang kaiyad itano di ka pamuasa, napaka-pumuasaan tano sulang, ulangwan o mga ginawa tano si ikukatero galabak. Ayamala nagyang kutuwa paman na di tano di katigra si iku mga kadundo si iku bulan na Ramadan. So gi'i paman na mga katuro mialoy sa hadith, nagupaman na mialoy o mga ulama adiran di panguyat sa giyang kutuwa mga barapuasa. Aniran mitarg agyang kutuwa mga galabak mga rarata, na lagi diyan agyang kutuwa katuro mga rarata. Sa giyang kaiyama sa tanong mga pagariya, naway din ako di mamuasa agyang kutuwa tao, na di niya nakatigra agyang kutuwa kabukagan, di niya nakatigra agyang kutuwa katero sa mga rarata, lagi diyan agyang kutuwa kapamaganta, agina ni mala isupartano si ikuma ginawa tano. Babad na di tano di tigra, ketigirtan wagyang kutuwa mga kapagungus uga ina ditano ketigiragyang kutuwa kapamaganta naguso sabeed mga katero mga rarata dingga di pepakaito nagyang kutuwa pedeka nagudingga di masudi agyang kutuwa paman na pagaring ka muslim. So mga ulama namiyat tero iran Atigira na idha sumta falyasum sam'aka wa basaraka wa lisanaka 'anil kadhibi wal maharim. Wada'a dhal jar wal yakun 'alayka waqarun wa sakina wa la taj'al yawma sawmika wa yawma fitrika sawa. Antunay manay ni mga pagarya. Agyang kaya katero o isa ko mga sahabaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam su Jabir. Tigiyan na igira tigiyan adi ika di mamuasa, di ka di tigir ko bulan na Ramadan, napakapusa ang kamambu
udi napakapusaan ka panagiang ko tuwa pamamakindagan ka. Naguso pangilaylayan ka, nagugyang ko tuwa dila ka si iko mga kabukagan, nagugyang ko tuwa mga rarata udi na mga haram. Hagina ni kapamuha sa mga pagariya. Paman nagyang ko tuwa pangilaylayan ka na siya pa naka si iko mga rarata. Din kay pagilay sa giyang ko tuwa marata, kau din kau tu masyap, agyang ko tuwa pangilaylay na ka, langon din na pagilay na ipagilay kaun, na miya dusa ka pagariya. Na kapakay agyang ko tuwa kapagilayan ka si iko mga rarata na pagkaanti ruto sa agyang ko tu balas o din ka di ka pamuasa. Nalagi dia naman muna giyang ko tuwa pamamakindagan tano, giyang kaya mga tangila tano. Nakasiap tanwaya sa giyang ko tuwa pamamakindagan mga rarata. Paman na giyang ko tuwa kapagusaraon o di na kapagusaraon o tao sa giyang ko tuwa di niyan di ka pamamakindag sa giyang ko tuwa haram, mga music, o di na antunasan. Ang mga rarata ay ni sa parwaga matano Islam, lagi dia nagyang kutuwa kapamaganta, di tanong pumaganta sa giyang kaiya bulan na Ramadan. Upama kung giyang kuto, mga inapada ka, mga bulayo ka aka, na ayad na kanagkakira na giyang kutuwa kapamaganta, mga rarata katero, na pananggilaing kasiran. Siapang kaagyang kutwa di ka di ka pusa. Nalagi diyan mambuat tigo mga ulama na agyang kutwa di la ka. Penanggilain ka agyang kutwa katero sa mga rarata. O baka di makatero sa mga kabukagan, mga katero ada aban niya nakipantag, mga kasablawan ada aban niya nakipantag, mga kasandagan ada niya nakipantag, kanda daura kasisinta nagina na pagaling dinanan marata kailangan na imbaga katano. Sa manuto mga pagariya na kanababuaya pakapusaan tano nagyang kaiya mga tiyan tano pagungus tano. Giyang kaiya padaku mga angguta tano so pangilaylayan pamamakinega nagugyang ko tuwa katero na pakapusaan tano pan. Tigo mga ulama apad sa giyang kutuwa itagak nagupananggilaan o tao na giyang kutuwa uban niya na karinga sa agyang kutuwa seringan yan. Naman sa katano na matatagutano sa agyang kutuwa mga darpa na adin na mga seringan tano. Malagi do paman na seringan na ka na lagi da ka muslim anta ka na ba muslim na di ka pa kayo bang kasira na karinga sa naguubang kasiran na di kang gulaw la isa mga rarata. Na tigo mga ulama awada azal jar igira di mamuasa sutaw na penanggilain niyan uban niyan na keringa sa agyang kutuwa siringan niyan. Nagyang kutuba pagalintano ad na siringan niyan na siyapan tano siran. Nagu piupian tano siran. Upama kugyang kutuwa siringan ka na lagi dek muslima di mamuasa na pipiing ka agyang ko to siringan ka wad na miyaluto ka na pambaging kaon wad na miyaluto ka na penduwaging kaon agyang ko to siringan ka agi na ni paman na galabak amapya kaya bantugan no sa mga lokas tanuguan ni igira manutuwa ad na miyaluto iran na disiran di duduwaga sagyang ko to mga panganang ka na miyaluto umanisa na pakakaswintanuan na ng mga pagariya kaisa na ukit agyang ko to kapkilo tagyang ko to di itano di kang giginawai nagupkilay isa nagyang ko to titu makapaparatias ikwallah gyang ko to titu mu'min muslim barapuasa na kanaban niya na keringas sa agyang ko to siringan yan pipipian niya nagyang ko to siringan yan ginanitoos igiraas sutaw na malaon suparatiyan na mapiasi ko siringan yan na tigo mga ulama baluyang ka aginawang ka asisir ka agyang ko to wakar kararanak ay man na rumaranak ka pipi aginawang ka
Kenapa ka ding gelebek sa mga gelebek di mapiasi iku lagi deka muslim. Wasakina nagugyan ko tuwa kalilintad, pakalintad ang kaagyang kaya ginawang ka, pakalintad ang kaagyang ko tuwa mga tawa, malilibetas ka. Upama ko saka na mataro ka sa karuma na pakalintad ang si karumang ka. Upama ko mataro ka si iku mga taak, pakalintad ang kaagyang ko tuwa, pakalintad ang ka sa mga wataaka, di ka pembera ka din. Uy, Ramadan iman to, kailangan na mataguro ka tanwag yung kutuwa kalilintad nagukararan ka. Ayam ana na pipiyatano, bilang ataw tano sa taruto pa akang bilang ataw kagiginan, di ka pusa agyang kutuwa tituwa muslim. Tigo mga ulama apanang gilaing ka, ubama baloy agyang kutu, Ramadan ka, di ka pamuasa, alagid nagyang kuto mga gawi iyak na baka di pamuasa. Ayamana na ba nga pakapalagida. So Ramadan, nagusok na ba Ramadan? Ihira ka na ba Ramadan na upama ko sisir kagyang kuto kapamaganta, kapapakaito, kapamukag, na ubang kaon lagi din subula na Ramadan. Pananggila ka sa tarotop, babayami, pagaryami si ikuwagama Islam. Nagimala apaman na pagusayin tano, ubay ni paman na makasapar sa giyang kuto katero nagugyang kuto mga galbak amarata o mga Muslim sa giyang kaiyabula na Ramadan. Uditan o pananggila mga pagariya, mga babayang misi ko agama Islam. Ditan o ibuga kagyang kaiya katero nagugalabak amarata na mapakaya mapagtano sa giyang kaiya paman na katuro unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang mga tao. Ada aba kipantag agyang kutu adiran di ka pusa, nagugyang kutu adiran di ka panambayang kung mga kagagawi. Ada na hadith ami alu nabitan wa Muhammad. Atigena rubba saimin hadzuhu min siyamihi al-ju' wal-atash wa rubba qaimin hadzuhu min qiyamihi as-sahar. Gipunang gilaan tan. Kau di tanong pananggila na kapakaya mapagtanong sa giyang kai mga tao. Tiguna bitanwa Muhammad mapakaya giyang koto di mamuwasa kung mga kadundo kubula na Ramadan di magungus. Nadadan amya kuwan yan nakipantag sa giyang koto kaya pamuwasan yan inunta na giyang koto kaya ngusiron nagugyang koto kaya wawiron miyawaw sa kanyan miyagutam sa kanyan. Gitu miya kuwan yan da balas amya parolin yan. Ilidas tanurun wallahu subhanahu wa ta'ala. At mapakaya tiku nabitan wa Muhammad agyang kutu amya nambayang kung mga kagagawi. Na ayabu akipantag agyang kutu kaya panambayang ngiron agyang kutu kaya today niyan. Miya nambayang din. Uga inada abalas agyang kutu kaya panambayang yan. Inuto na kapakaya dudun agyang kutu kapeke ilaylayin. Kapakayan dudun nagyang kutuwa kapangimpuruan o di nagyang kutuwa mga galbak ang mga rarata ini sa parakatan wagamatan wa Islam. Naditan wa yang betalan ng mga pagariya. Mananggilaan tano ubatano kebatalag yang kai di tano di ka tiger ko mga kadundu ko bulan na Ramadan. Nalagi diya naman bu na pananggilaan tano ubatano kebatal agyang kutuad itano di kapanambayang si ko mga kagagawi sa agyang kaiya bulan na Ramadan. Yang kaiya kapamuasa mga pagariya na aya miyaturo mga ulama na tigira na as-siyamu junnah fa idza kana yawmu sawma ahadikum fala yarfuth wala yafsuk wala yajhal. فَإِنْ سَابَهُ أَحَدٌ فَلْيَقُلْ إِنِّي إِمْرُؤٌ صَائِمٌ. Yaga iya paman nakaturo na padaya sa giyang kutuwa katuro na bitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanudan tanwaya mga pagaryami, mga babayami si kuwagama Islam. So lang-ulang wano mga Muslim na tanudan tanwag yang kaya katuro na bitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tigu nabi agyang kutuwa katigar kapamuasa na junnah rending agyang kutuwa manusia. Ayam ana na kesiap kanian. Andakan yan na kesiap nagyang kutuwa mangararata agalpak. Tigu nabitan wa Muhammad igira miyaw maagyang kutuwa mga gawi. Udi na su Ramadan adi mamuasa agyang kutuwa isarkano.
fala yarfuth wala yafsuq. Na uba di makang gelebek sa mga galebek amarata anta aka di makatero sa mga rarata akatero. Malagi dana ng mga pagariya. Sa din sa karata agyang kotua galebek amarata nagito din mambu karata agyang kotua katero a marata. Kapagay panaad na masa amas malai dusa agyang kotua katero adyang kotua galebek amarata. Kagi so katero na upun mapakas na miyaka pali atigu mga sabeed. Ayam ana na kapagayaan na miya papakai to ka agyang koto tau pitero anaka sa agyang koto di mga pipi akatero na dinya dinutu kelipatan sa tendaya kauyag-uyagyan. Inuman madakala mga tao di makam bubuno nagu paman agyang koto malayo kuna miya ka pagilpia o di na agyang koto ang ginawain na pagiwasan yan agyang koto ang ginawain yan kagi sabab sa agyang koto miya panaro yan na mga rarata akatero. Na din yan ketarima sa ginawa niyan. Ayun to pama aming ginawai kami, ino to amilayog kami, ino to ami pagariya kami, na di budin naman lebu dagyang koto kaya panaruin yarakan sa mga rarata, nagu kaya papakaituan yan si irakan. Nagina natin nabitan wa Muhammad, igira adima muwasa, di tigragyang koto isarkano, na uba di makatero nagumakang galabak sa mga rarata. Upama kuad na matuon ataw, baka niya ng sisinta Paman na pisisinta ang kaniyan. Sagyang ko to adi nga di ka pamuasa, naya ko na suun tano na pteron tano si erkanian. Di ko to adi sisinta si erkatano, ain ni imroon saim, hay pagariko, apaman na di man aro sa marata, di makasisinta, nasa ka naman na di ako ay man to di mamuasa. Ay man na di ka nakabaya, uba kon sakap kesembeg sagyang kanan mga katero ka mga rarata o di nagyang kutuwa din ka di kasisinta kan dedaura na di tano sila na petulan di tano kira na kiswaswa di tano bedala nagyang kutuwa kapkerarang itikiran nagugyang kutuwa di ran di kapakapanaro sa mga rarata akatero teron tano kira na di tano di mamuasa dia mi kabaya agyang kaiya paman na di ka di kapakatero sa mga rarata mga katero. Tiga penuh isa ko mga sahabaw Rasulullah so Ubaidah at tiga na asyamu junnatun ma lam yukharriqha so atigen so dikatigir dikapamuasa agyang kutua tau narending uto nagyang kutua paman na kararendingian o di na mararendingian so tau na mararendingian din nagumasisiap yan din nagyang kutua manusia amay kadinian gisiin o di na din yan lebu nagyang kotoa di niya ni kapamuasa. Sama nuto nagyang kotoa kapusa na benar din ako masisiap mararending na adin na okit akap kelebu niyan nagukap kekisian. Na aya pagakisiun, aya pagarditun, aya pagaleburun nagyang kotoa mga rarata agalebag nagugyang kotoa mga katero mga rarata. Mararanding kanian ugay na upuno ka di kamili kaya giyang kaya dila kakatero ka. Amya kagiraw ka upama paman na miya kasisinta ka at tiga paman na piagutas ka, tila ka o di na anto na asa na mga katero mga rarata na giyang ko tuwa puwasang ka o kararanding yan na kasisiyap yan na miya labuto, miya gisi. Away. Ay mga nakapagisi yan na pagukito nagyang kutuwa balas amala. Lagi gyang kaya kapag mga pagarian na lagi nagyang kutuwa paman na timu nagyang kutuwa manusia sa gyang kutuwa paman na timuan yan on uid na amay kamyardit na miyo kito nagyang kutuwa balas amala na dita no to kabaya mga pagariami. Oy dita no to kabaya ubab ka antiyo ragyang kutuwa balas amala ama papadalam sa gyang kaya bulan na Ramadan. Tigo mga ulama at tigyan na bima yukharrikuha antun abis ipakalebu nagu pagabinasa pakardi tsagyang koto rending o kapamuasa na piyakata na unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam at tigyan na bikadhibin aw ghiba gipa ng gilaan tano gipa ka antiyor pakalebu pakabinasa pakakisi sagyang koto rending o puasa tano
agian ka iya kater unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agina natigyan suka pamukeg nagugina natigu nabitan wa Muhammad suka pamaganta kap maritis oy nagina ni pakabinasa upama ko ada nakiya tanu dan tanu di manggelebek o mga pedetano di tanu ikubayan na uba nga pagalawi agian ko tuwa ngaranian uba nga pagalawi sa agian ko tuwa mga rata agalebek yan aman ay atiga si fulan na giya si fulan na paman na dituman sa pasado nagusituman si fulan na manay sifatian na ubang kau to pagagaluya sa agian ka iya bulan na Ramadan sabar kan ka ayat tumo si arkatano nagyang ko tuwa ka sabar ka suka sabar na mala ibalas na upamagudi nga kamili ka na ginawang ka miya pamaganta ka nagupaman na miya pagpakaito kas kanian nagyuto din naman kaya antiuragi ang kotua kaya pamuasang ka kaya kaya ka pamukag mga pagariya na dadunana na petuta unabitan wa Muhammad si ikutitua muslim basta paman na muslim na kanaba di pamukag ati unabitan wa Muhammad kaya suka pamukag na keturuyan na gumipengendun yan sagyang kotua tawag yang kotua kapakapenggelebek yan sa marata wa innal kadhiba yahdi ila al-fujur yang kotua kapamukag di kapakaptero tao sa tito na ayad na kisuyar ka nagupkituludekan yan sagyang koto kanderwa ka o di nagalebek mga rarata oy na ginani tenudan tanu agian kaiyak ginani tenudan tanu agian kaiyak kapamukeg nagugian kaiyak kapamaganta nagian kaiyak kapamaganta mga pagariya na ditan wayap kay ketiaran igira apaman na miyatimu agian koto malayo-layo miyatimu agian koto magariyari miyatimu agian koto binabataa na mapengaluiran agian koto isakiran tunganairan ginawairan na diran di mapamaganta na itapalakatanwanan naguditanwanan gelebekan kaisad nanan apaka antiur sagi yang kaya di tanu di kapusa mi'alui penuh Abu Hurairah radhiyallahu an atikunu nabitan wa Muhammad as-saimu fi ibadah ma lam yaghtab musliman aw yu'zi wa an Anas radhiyallahu an ma sama man dhalla ya'kulu luhuman nas makapantagaya sa gyang kutua kapamaganta tigu nabitan wa Muhammad gyang kutua barapuasa di mamuasa nagyang kutua di niya di kapamuasa na matatagu sa gyang kutua simbas iku Allah paman na gyang kutua di katigro tao ipun si iku kagenakian kuman na taman sa gyang kutua katengkasian kuwa ketua maghrib na sisi ka sa gyang kutua simbas iku Allah subhanahu wa ta'ala begitu ngedunuto apaman na simbas iku Allah subhanahu wa ta'ala amay mambuat tigu nabitan wa Muhammad agyang kutua tao datu anta akabai na daaban niya na mapamaganta muslim anta akadaaban niya na keringasa sisi ka ko simba apamay kasakana sisi apa nakaso puasang ka ugay na keda kaon igira man to mapasangkay kapamaganta mapasangkay anto na ini odi na pamanap keringa sa akagyang kuto apagaring ka diga di kang gelebekan sa galebek amarata adi ikerata aginawan yan na gitu itigo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam so muslim adi mamuasana matatagu sa gyang kuto simbas iku Allah subhanahu wa ta'ala amay kasakanian na kanaba di maka pamaganta nagupaman na kanabanian keringa sa agyang koto padian udina pagarinian tonganay niyan na yaga iya ka pamaganta mga pagarian na titud na ako pagabinasa si eko kapagingad nagupaman nagyang koto kababaluyo tawa muslim naman nagyang koto katero unabitan wa Muhammad udina susab edu kong mga ulama aso tigyan so kapagabinasa o pangangatao si eko sulda saragun na mas pagabinasa agyang koto
mapasang ikapamaganta ayabu ini pamaganta iyan ayabu ini suruyan iyan na agyang ko tua isa-isa ka oras. Kagi suka suruyan na paman na kepakaya ayamini suruyan iyan na pepakapulang paman na pekapulang sa agyang ko tuang binabataa di makatutula ka agyang ko tuang binabataa ketaguan sararangit dumo telat agyang ko tuang babataa kagigyang ko tuang suruyan. Gyang ay suruyan natarami mudula. Paman na sumong sa agyang ko tuang isa paman na aya pakasala di ito din ginawain na di din na mapipi ginawa niyan tama sa din yan mabinasa. Sumong sa agyang ko tuang isa na bininasan niyan o nagyang ko tuang layokian o dinatungan na iniyan na piyamag gyang ko tuang paman na pisuruyan niyan. Nasaka mo to asumyung sa gyang ko tuang paman na asabala na misuruyan siran sebenar. Na ayam mambu resulta niya na kapakaya pepakapulang agyang ko tuang inibagak yang kira nakatero anta aka kaya taguan siran sa ratem dumut rarangin sa gyang ko tuang dulun-dulun aniran sabab sa gyang ko tuang kapmaritis. Nati mga ulama agyang ko tuang kapagabinasaw pangangatao na mas malaka pagabinasa agyang kaya suruyan sa ayabu ay suruyan yan na isa-isa ka oras. Naman ito agyang ko tuang kadili ka dunia. Na upama ko masisifat tanwayan na mamimikiran tanu pia-pia way kanugunian agyang kaya di tanu di kapamuasa. Tiga penuh Anas radhiyallahu an ma sama man dhalla ya'kulu luhuman nas. Dan na puasa agyang ko tua tao. Naman ito da abala sa agyang ko tua di kapamuasa agyang ko tua tao. Apaman na aya mia tordunian udin ayam yang gelebekyan agyang ko tua kapkenanian na kusapo o mga tao. Agyang ay manakapamaganta mga pagarya na lagi dekaw ditekaan inuman miya karata-rata lagi dekaw kekan naguding ka ditekaan agyang ko tua sapo o pagaring ka muslim. Na da puasa agyang ko tua tao apaman na miya gelebekyan agyang ko tua kapamaganta kasuruyan o di agyang ko tua gelebek mga rarata. Rilaan tanu Allah subhanahu wa ta'ala nagusiya pa niya agyang kaya di tanu di katiga kapamuasa sa agyang kaya bulan Ramadan. Mga pagarya aya pekaurian tanu saya nagyang kaya miya panutul si Musnadu Ahmad. Ya kaya paman na tutul na miyaw lawlay ni si masa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adeng ko na dua katawa bai mga bubayai. Huway agyang kaya paman na miya panutul si Musnadu Ahmad. Ya kaya dua katawa bai mga bubay na miya mo sasiran si masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nagyang ko tuwa dua katawa bai miya mo sa na titu siran din ako miya sugata ungos o di natigtan wa kawaw. Pakada taan tamu taminal atas may tuuna pengasusukar siran sa agyang ko tuwa kaya sugatiran na malaa kawaw. Uway. Yang ko tuwa kaya sugatiran na malaa kawaw ini taralwa kawaw na miaalo yuto si nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nagyang ko tuwa kaya panutulaw si nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agyang ko tuwa duka tawabai na fada'ahuma na ini tumasiran unabitan wa Muhammad. Ay mana na piyaki taluan yan siran. At igen napakasungan yung ka nagyang kaya dua agyang kana na dua katawa ang mga bai. Mi kesukara kawaw. Wa amarahuma an yattaqi'a nagyang ko tuwa kaya pakaumayran kaya pakadarapairan si nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ini sugu yang kira na dua tigu nabi yang gua kanu. Ay mana niya na gua kanu. Nagyang ko to dua katawa bai. Nagyang ko to kini sugung kira no nabitan wa Muhammad ang gusiran na minggu siran. Na ayakon na mga pagariya, mga bubaya misi ko agama Islam, amia guiran. Nagyang ko to paman na mga dana. Miya kalala dana at tigtan wa paman na
miyaka puon sa agiyang kuto mga ginawairan. Miyaka gusiran sa paman na mga dana o di na paman na rugu miyaguiran o di na sapo agiyang kuto miyaguiran. Dan ang bebatik, rugu ang bebatik, agiyang kuto miyaguiran. Kaya pasangan agiyang kaiya paman na mga bayi. Tito siran din ako kaya pasangan. Nakagiyo kung makagawa sila nagyuto yung miyaguiran na mga dana, mga rugu, mga sapo, miyaguiran na tigo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna hataini samata amma ahalla Allahu lahuma wa aftarata ala ma harrama Allahu alaihima. Jalasat ihdahuma ila al-ukhra faja'alata ta'kulani luhuman nas. Tigo nabitan wa Muhammad agiyang kaiya dua abai na miya mo sa siran na mitigir siran sa agiyang kuto say papakain kiran wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ay maana na tinigriran agiyang kuto kawawa gusto kakan. Kawawa guyang kuto kakan kaur. Uga ida tigo nabitan wa Muhammad na ayad na inibukairan agiyang kuto mga haram inisapar wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya kaya tigi na dua kataw mga baina miya guntuda siran. Miya timo siran. Na aya miyang gilbakiran na tigo nabitan wa Muhammad na taakula ni luhuman nas na pita kaaniran. Nagu pimbusawan niran na agiyang kutwa sapo o mga tao. Aya mana na piyamaganta iran su mga tao. Naman uto mga pagariya. Miya kargar ginagyang kaiya ka pamaganta. Nagugyang kaiya ka suruyan. O di nagyang kaya mga galabak ang mga rarata kabukagan, sukasisinta, kandedaura. Yang ko mga katero ada aban niya nakipantag na iganakatanuanan, isa partanuanan, kakanugun niya nagyang kaya di tano di kapusa, sagiyang kaya bulan na Ramadan. Pagaling ko si Allah subhanahu wa ta'ala, adan na kekuatan o sayan dauan, di mapagadimat o mga ginawatan. O pamako pagtano sa agiyang kaiya mapasangi ka pamukag, na igan na katano na taubatan tano so ka pamukag. O pamako pagtano sa agiyang kotwa mapasangi ka pamaganta, na taubatan tano. Ano pa ni mas sa kepikir tano ap tubat tano sa agiyang kaiya ka pamaganta. Doon niyan ang mga ginawa tano. Adi tano di makanggalabag sa mga galabag ang mga pipya, agiyang ko to agalabag tano na kanaba para ko mga ginawa tano ka para ko mga padataw. Agi makumatano sa alungan na mori na kuuniran. Kibagay tano kira nagyang ko to amal tano wa mapia. Ginan natin mga ulama lagi di Sheikh Al-Uthaymin miyak karatarata kapamamagayan nagukali mo agiyang ko to amal ka amapia na din ka penggunaan nagukunaba para sa ginawang kaka para si iko sa lakawataw. Piya maganta ka pisuruyanan ka nagyang ko to amal ka amapia na kakuan yan sa alungan na mori. Miyak karata-rata ka pangali mo ay pangali mo ka kung madakalataw nagyang ko to amal ka amapia. Tumo ba nga sila nabigi sa pirak? Oy, adi gyang ko to ay nibigay nga kira nagyang ko to amal ka amapia. Gyang ko to mga katero ang mga rarata kasisinta kandedaura miyak kadagdagal igira. Apia bulan na Ramadan na din yan kumili ka na ginawa niya na katero yan napakapakasya na giyang kutua dilaian sa giyang kutua miya makarata-rata adi patutabab keneg agiyang kaya mga tangilatan o di makandedaura miya kasisinta o di na anton asan ang mga katero amarata way mga kasandegan na daaban niya nakipay pakay miya kadagdagal agira lagi di Ramadan na mapasangi ka prarasta niya ni prarastaan pupakay ito o nagyang kuto apadiyan di niya ni masudi agyang kuto apadiyan na piyak kawanwananan ka galabakanan apaka antiros agyang kuto mga amal tanwa mga pipya tanudan tanu agyang kaya paman na galabak amarata na ayap kebinasan yan na su galabak tanwa mapya nagu di tanu ka penggunaan sa alungan na mori agyang kuto balas ang mga ala kagip kekuwa agyang kuto mga tao kaya panaruan tano sa di mga pipiya. So sabay ko mga salap na si itano pakaurian ni agyang kaya live tano tigyan na ahwanu siyami tarku taami wasyarab. Ayat tigyan a pinaka malabud. Akapamuwasa nagyang ko to
katigraw tao nagukibaga kaniya sa agiyang koto akaka nagusto kayo naman. Naging na ni pinakamalabud apaman nakatigra. Why? Kapaman na so sabuad naging koto ba di niyan nagkagauban niya na matigra agiyang koto di niyan di kapakapanaro nagupaman na kapakamberak sa mga katiru ang mga rarata. Pagkanintano si ko Allah subhanahu wa ta'ala adna miya sa gabitano saya andauan wagamatan wa Islam nagukiyat to kawantan wagyang koto karata agyang koto kapamukeg mga katiru ang mga rarata sa Islam na kanagyang kaiyalang ulanguan mga bangsakan di mamamakinag sa gyang kaiya live tano iman to. Oh, sige. Mamaya. Magsalam tayo. Salam na miyag yung kaya mga bangsami lagi di kayo si kayo wadulaw ako si Norolain Panggaga Romero ako si Mansawi Jamil si Namron Bashir si Safia Ali Musa Ampaso Salam Rakano si Junaira Angulo ako si Awi Alamada Amerol ako si Akbar ako si Tanambai Baniaga ako si Amin Mailaw Subusubu yang kaya pagariakan yang kaya bapakana si Alias Waway Salam Rakano si Hadia Raisa Mauday ako si Hamdi Alan nago si Ren Sarip pawig nagusto sa pada mga bangsa tano amin mo tayo sa giyang kaya paman na live tano. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala